tao diri sa eskwelahan. Ako pa man isa na abot diri. Asa ka tong mga classmate nako ha? Nya, wala pa po namang maestro. Asa man na sila oy? Hala, sayuwa ni Linda oy. Pero wala pa man si sir. Wala pa gyapon day ko na late. Atuon ako si Linda be. Oy, Linda. Sayuwa ni mo oy, wala pa lagi si sir. Ambot lang, wala pa man pud si sir, basing late to siya. Unsa ganita karon? Di ba? Gitagaan ta og assignment. Uy, pasagad ka Raman Linda, ikaw day una diri nga ako man ang una diri naman ko diha sa babaw sa bayabas oh. Wala ka gibad, wala na po ka ng uniform. Dili na ba first day of school karon? Alangan pugso nako nga wala pa man ko uniform. Sige ra oy, musabot ra man pud na si sir, alangan man pugso nga wala man jud. Wala na eskwela sila ron. Ambot lang kay nagtambak man to ila Dudong Pilimon. Hala, kasi kasabaan ako ni Sir Bonya. Absent ba ko tong permero? Kung kasabaan ko ni Sir, pintikong yun ako siya. Uy, classmate na ito ninyo? Wala ka, wala na po ka ng uniform. Ang gani nag-uniform si Gibart, oh. Simted man ko gagawan mi ni sir. Di ko pasalo ni Sir. Mamintik day ko. Bad man ang mamintik, mga matay man ang langgam anak. Ayaw sige pamintik ron kay kana mga langkam naningkamot na manginabuhi. Kung maminti karon kuyog ko. Lugaya pud ni sir oy. Pero mamintik mo kay dili man mi mukuyo kay may eskwela man mi. Class, uy! Upat naman lagi mo. Mayo kay niskwila na si Ronron. Asa si Jimmy? Na, si Jimmy, tuwa man to ila ameng, kinanglugit man to sila. Sige lang. Mayo kay naanak ka. Basin sunod, nanapod si Jimmy. Okay, mag-attendance ko ha. Sir, dugay lagi ka. Gani, Sir. Ganina rin mo nagpaabot triya, Sir. Uy, ayaw niyo ginanaa si sir. Respeto pud mo. Gani. Ikaw Linda ba? Sobra ra kakabutan. Basin ugma pohon, ikaw ang akong magustuhan. Tama na. Di na maglalis. Nadugay ko kay naaming gimiting pa. Sige. Kung tawagon inyong pangalan, say present. Grace. Present sir. Gibhart. Sir, ako ni sir. Linda. Sir, present. Ronron. Sir, present. Alright, si Jimmy Ray absent. Okay, since si Jimmy Ray absent, para sa mga present atong last na tong klase, Gibhart, Linda o Grace, nakahinumdum ba mo sa assignment na to? Nganong makalimot man ko sir nga ako manggitimanan ang ato mangganing assignment kay kuan about sa iring ug iro man to. Pasagad ra man kag iring og iro nga about man to sa baka ug kabaw. Sir, wala ko kabalos unsay assignment, Sir. Kay absent man ko atong niagi, Sir. Amintik mo gud ko ato. Ako sir, kabalo ko unsa tong assignment. It's all about the difference of lion and tiger. Correct me if I'm wrong, sir. Alright, so tanan ninyong answer, duol ra sa pangutana. O kabalo yun mong natay assignment. Si Ronron, wa siya kabalo kay wala man siya atong niaging klase. Pero sa tanan ninyong ni-answer, si Linda ra gyud ang nakatama sa answer. Palakpakan na to si Linda. Yes, tama na po ko. Pagka na po kong star karon ni kuli. Right, so since mo na itong assignment, unsay kalahian sa lion o sa tiger. So akong una pangutanon si Gibhart. Gibhart, unsay imong opinion aning lion o tiger? Unsa may kalahian nilang duha? Para sa kuha sir ang lion kay king, Nganong king man? kay hari man. Oh, very good. Pwede. How about ang tiger? Ang tiger manggod sir, katul kanang ginasindihan na mo og gabi Okay, sa answer ni mo Gibhart, walay mali. Pero layo-layo sa pangutana. How about you, Grace? Unsa may opinion nimo sa lion and tiger? Unsay kalahian nila? Nakay idea? Sir, ang lion ug tiger sir kay kalaban na sila kay sige ra man sila mugno sa salida. Alright, so pwede gyapon, pero mas murag layo pa gyud gamay. Ikaw Ronron, bisag wala ka naka-eskwela atong permerong klase, naman ka karon, unsa may idea nimo aning lion o tiger? Sir, kanang lion, Sir, mo na mong gipintik. O kanang tiger, Sir, mo nang nigukod na mo, Sir. Alright, so bisan absent si Ronron atong last klase na to, no? Pero nagyapon si idea about sa lion and tiger. So wala na may lain, ang pinakaulahin natong pangutanon si Linda. Okay, Linda? Explain your idea. Sir,
ang meaning sa lion, sir, is carnivorous mammal. For example, sir, kanang kuan, kusog siya mukaon og mga buhi nga hayop. Ang tiger, sir, the largest living cat species in the world. Wow! Grabe! Wonderful and delicious answer, Linda Walker. Give a hand. Si Linda na lang man permi tama. Mura magnaay pinalabi si sir. Right, so human na kita sa lion and tiger. Ang sunod na to nga topic, ang kalahian na pod sa small o sa big. Kisay familiar dire kung unsa ning small o big. Sir, ako sir. Ang small sir kay nay gamay. Unya ang big sir nay dako. Okay, very good lang gyapon no. Tama siya pero naay pagkabugal-bugal nga pagka-answer. Ikaw Grace, unsay idea nimo aning small o big? Sir, kanang small sir, diha mi naga-shopping. Nya kanang big kay mo na mo ginainom. Okay no, so layo kay sa kabiyastan imong answer Grace. Kaning small dili ni siya Gmall o kaning big labaw nang dili pod ni tubig, okay? So paminawon na to ang idea ni Gibhart. Gibhart. Sir, ang kanang small mo na ginamay. O nya ang kanang big mo na linagpad. Lami kaayo na. Right, so naabot na pug ka sa sudan, layo ra pud kaayo. Ato na lang pangutanon ang atong pinaka highlight sa atong klase. Linda, unsa imong idea? Sige sir, ako for example, na ako dire duha ka bato. Kani, mao ni siya ang big. Kani, mao ni siya ang small. Kung timbangon ni sila, dili gani sila magpantay kay ngano, bugat man ni. Kani, gaan man ni kay small man siya. Sir, basting gusto pa ka og laing example, naapa ko'y reserba. Uy, unsa man na Linda? Sige, among paminahon. Ug unsa man na? Sir, ang small sir, mo na pagbati na ko sa iya ha. Maunang, wala siya pag-asa sa kuha. Wow! Hugot! How about ang big? Sir, kanang big sir, mao na akong pangandoy nga kaya na kong abuton. Basta di lang kumain love, anang mga sagoy-sagoy. Wow! Grabe nga example. Makawala sa kagool. Okay, Linda, salamat kay sa imong opinion. Pwede na mo makauli. Ugma na pod ning Coco Melon. Sige sir, uli namin sir. Og maayong hapon.